Ang misaya nag-ingon, kaya ikaw nagto nga ang Diyos usaha. Ingon sa misaya, husto ka. Bisan ang mga demonyo nagtuo o nagpurupot. Oh? Di man ka na? Ice cream. Unsa pa ka? Sa kadakos sa pagpirma simbahan ang nahuldak pinaagilang sa ngalan sa Ginoo. O karon na dumagan pila ka mga numero. Daghan na kayong simbahan nga nagdala karon sa pagsangyaw sa ngalan ni Ginoo Kristo kay naay pagtuo. Oh? Gumutan-aw na sa gitawag-gitawag sek anaristo. Pilipinas usa sa mga nasod nga giila sa ubang nasod tungod kay Christian country. O karon, ang pagtuo, di lang kay iskutanan nga naa kay pagtuo kay ang definition sa pagtuo di lang kay letra. Daw nga makita nato ng 6 letter nga nakabutang. Ingon sa kasulatan, ang pagtuo kay bisan pa nagtuo ka kung ang Diyos usara gusto ka, bisan gani ang demonyo nagtuo man ug nagpurong usap. Sa pulos Ginoo gipabot, ang yawa namurong mo gani ug may pagtuo sa Ginoo.